What's up mga tol? Karon tol, hapuna tol. Mag check ka sa kwarta nga gipada sa EGC. Tama ka. Aroning i-double check kay aron aton distribute ko niya sa mga trabahante nga wala pa yung mga ATM. So diya mga tol, check na ko ang kwartang kadala. So niya guys, niya akong daily routine. Di ako karon sa luwas. So check na to. So Istupin Japan area. Yang sobra, yang sweldo kay 4,610. Tapos deduction kay 3,900 na lang yung sobra. So atong yaon yung mga kauban atong i-segregate, murag basura ba segregate, atong ilain ang ilang slip sa yung mga kauban sa Japan area. Ang Japan area guys, kuha na siya yung area na siya mga Japan kay export mo na siya. So tanang produkto na i-produce dito ay puro export. So nang gitawag Japan area. So ano sila yung nasa na dito si Arias Rinier. Shout out ya Arias Rinier. Justin Bautista, Lalin Mantihinay, Alimar Buhawi nga hapit na ikasal. Congrats daan na ya. Pangimbitar ha aron naka-ikot sa tagsabaw diha kainit. Jima Asignar. Din Maripi Dilema. Jonas Oy. Nawang dari ang Muslim ni Jonas. Kanis Jonas guys, wala na siya guys. Wala na siya, may resign na siya. So kuha nila sa kakao sa taas. Ito, kakao sa taas o sa tondo, kapag lingaon na yung gasa cash, kaya pa sa ATM, so ito sila kayo sa taas. So, ito na yung sigridaan guys. So, sa ubos, Willie Ibunalo, niresign na sa siya. So, ito nang double check ang hospital sa mga tabi. So check na po kang Amado Ragasaho, Cristino Labora. Oy, Labora ang sundo di apa dire. So Virgilio Uruyan, Yanapua, Lapinia, Tara, ang Ragasaho, cash kay so Orde Pistupin, Lapinia Angie, Aurelia Napua, Virgilio Uruyan, Kadudut Junalin, Ronnie Celestino, 4,300. So Labora nga padiri Ruin Buntia 5,625. So Isgana Rusa 5,027. So Rusa Jinilin 5,381. Yung Lasulan ni Gilito 5,200.
Saranillo Judito, 1,400. So, dito ang cash guys. So, ang cash kung dito ang 13 kakao na suluan. Para guys. Dito. Kaya makatapal niya tani guys. So, ato ning isi kita daan ang mga slips ng tao. Hindi na mag-isot niya. Saranilio Alan Jubilin Asas pa rin pa si Jubilin Asas naman si Jubilin Asas kaya sila iba nana ko para sa doon PR gunin mo na og kayo ha gunin mo na og ron diba? So di guys, nanay na ngayon si Insuldo guys. So si Jimboy Neriboy Narciso yung gamay man, wa may reduction ron. ano wala reduction lagi ron? Ano, 20 mo ron, may tayo reduction, di ka ganahan na. Okay kaya Okay kayo. So Jimboy gikuha na kang Jimboy. So, ato ning ilain sa kay borongot niya iba. Tawag ko tangkir lang yun. Sa tardi. Tangkir lang ba? Tay ka na basig na hapdi ka. Sabdi mo. Katudi alas 10. Oh, diba? Ayaw katinga. Jimboy. Ano 186. Ana mo na ilago Jimboy Narciso. Oh, partner. Ako naman. Di na ko masolo do ko ana. Naman. Okay. Moro nga samot ka. Kung di ka masud samot ka absin. Penalty ka pun. Wala kita padungan. Wala gid reduction lagi ako ang lagi sa PCC ron. Yan man. Okay deduction. Ang kay basta Lapas naman. lapas naman kung kuha na lang kaadlaw 5 di ka lapas 8. Mao na siya ato na sa pitsa 5 bayran February 5 tanawa tay mo resibo. Ana man na. Sila tao dia. Oh, Jinilin Minyusa, do online dire. Jinilin Minyusa. So baka pasnakin na ako ni siya kay nagsaad bin siya. Jinilin Minyusa. Hi. Oh, dire. 100 ba? Pirma. Yeah. Ako po minatay ba mo dili dito? Oh, dire. First come first serve. Okay. Oh, Jinilin. Pagi na human sa kay. Watch out. Dali man kay. Vlog biata. Watch out. Are we live? Say hi to my fans. Ay, si katawa dia. So, Aurelia Nakwa. Aurelia Nakwa. So, dire, pirmahin sa ni Aurelia. Live kasi. Aurelia Nakwa. Yan na, kuha na. Kadali lang. Unahon sa kanina nagkuha kay matabla niya tani niya. Aurelia Ako sa Nakwa. tabla. O sa tangko. O sa ko nalablag utang. Wala yung utang diri ba, pirma ba? Bayad di ko 9,000 ganyan sa kasbana ra. Promise. Oh no, dos. Ito ba doon ako hapon, ang utang ko 10,000. Bayad gaya ko na yun. Hindi ko kang... Pirma ba? Ano ba? Ano ito taas? Tira ka? Ako sa tama kay sila. Ako kasi legda. Yan na, Alan Makadangdang. Ni Aden mo. Pala pirma. Wow. Nil. Wow, naka-atlaw. Nil. Yan na, kadali ha. Si, kuhay na yun! Kuhay na yun ba? Ikaw ba, kapatay ko rin ubang magnauna ka dahil. Dada mo na! Tuwa lagi kang kuha, Nil. Nil, Nyara. ano magdaliwan mo? Una lang ako. Pedro, Nil, ako lang pirma ni. Sige. Nil, si Lucia. Kuha man mo diri.
Sleep. Sakto na ni. Ay, bukto na ni Bob. Yo, sakto na ni. Ato din pasan para wala boss. Para rin rin niya. Ay, ako utang ha. Para rin yun na sa ba? Stay di mo ya. Atay di kay. Bro. Inala ko mo rin yun mo kanang kan. Basta mo yun ako mo. Ay, dapat ko suklianan. Pila ko suklianan mo day? 5. Asan mo, galit. Kape ka di. Kape ka? Kape ka? Kung yan na lang, balik ka lang na ibi. Oh, kape ka? Oh, balik ka lang ni. Mo kape ba ka? Oh, ako 553 ha. Tagutan ni mong bayad bi. Huwag tangin nila. Agay, singot. Kani, 4891? Asa? Basin. I-minus ang tir. Ha, palihog lang ko. Islip lang ka? Tomorrow lang ha. Why, karon na, kaya nag-releasean. Oh, sige. Ayo, dili. Kung di, abi na kong klase mo. Buong mo lang gunin mo eh. Sige, ako lang pirma Lilin. Arlene Lupis. Saman? Ronnie Kilistino, guwapo. Ha? Ronnie Kilistino, 4-3, yan ay deduction. Ay CE. Oh. 4,003. Ako lang pirma ni kaya para watay pag Si Rini ba? Tiksan na ko to eh. Kulay ko to, di mo pwede hatag lain. Mawa niya na. Mawa niya niya ako eh. Iyo. Palang. Chatta lang to na ako. Chatta lang to na ako siya. Will. Jewel Alipar. Pirma isa. Kana na check. Ako rigagir. 5,000. Reply ako tiksan. Police. Wala mo reply. Itawag si Rini Labra. Ilipo may utang rin. Ano man na siya. Dario Galita. Wala. Okay, kuha na sunod kay wa man na bago pa man. Reliever pa may butang. Yata. Hindi nga playlist na naman mo playlist ali. Hindi naman playlist na Di ko na balag. Silver good. Di na kitin mo ko. Di ay ako ni patanaw nangin ano ba nangitag tarang kwarta ba. Ano ba papo? Galita. Lisan Be ato na search be. Search ko. Sorry. Pilay ko ano. Tanaw pila sa nang 19. 1985. 85? Ay grabe ba? Ha? 88 po daw. Galita. Ito to bidario dire. Oh. Iya lagi ni. Isli ko ba daw? Generally, ada ko agi generally sa Ismail man. Size niya na hang. Grabe ka po. Generally. Grabe ka po. Kapag agi generally. Tamat. Bukod sa tiyamuan, nasa siya. Abay, oh, pagpus. Romeo, pili agi Romeo, size 1,800. Yo, Mio, 6,800 man Mio. Ilan yun? 6 Oh. Randy Polinar. Ano mo na? Randy. Saan amigo? Saan dad? Oh, Mio. Kirmain ni Mio. Ako na lang eh. Dagil.
Ano ni si Bise, mura ni si Kwan katong Kwan sa na pag nalidon singa dami ko. Dili, kualain man to ila, kuan man to, processing man to siya, di ba na? Ang civics, makuha man na nato. Lagi Nagundang mo ta. lagi to sa lagi sa Kwan ba? Unsa to buli? Unsa ka nalidon buli? Ha? Ang didaktan ka tag sikat to so singa na to. Wala pa man ka. O kasban ba? Ihatag na rin ni mo day. Ihatag na Siping rin. sila. Ihatag na rin sa agency ng Okay, kuan. makuha lagi nimo. Ihatag na rin papel dito sa kuan. Okay kayo eh. Amo kay Paus, pag-ibig na. Ang ilang marag voucher. Ihatag mo sa agency. O dili mo na, ikaw may makuha na nito. Ipasa na ni mo dito sa agency. Abi na kung nakuha ka. Madjo. Amado Grasco. Pala pirma amigo ha. Iko. Size 8 ko bro, nasa man na. Siguro saya sa man na. Oh, nara wala na butang. Picturein na bi. Picturein na diha, ipasa dito. Oh, nalo na, pila na diha. Ambil na bi. 6 minutes. Wala si ano, 100 ra. 5, 6. Oh, ako ning kanon. Oh, didakan ni siya, wala na butang. Naila na. Oh. Kailangan ko lang ko ng Mio. Ay, ugma na lang yun. Bata na, klaro lang, ugma. Ay, basig malangay, meron. Papara pam si Erwin. Bilang ko ah. Erwin. Oh. Dagpog agi mga tao ni ko salig magugoy mga kuan gud. Erwin. Yo pirmo. EG if. Eh? Okay, malagi mo isa. Over na dagan. May pulis. Murag ang agin mo mga pila. Dapat di ma. Unong ba? Ano gano'n? Uno mo ya, CPCC. Ay, is doon, gididakan naman ko. Ayra. Ito na lagi. Lagi. Ha? Ang saman? CPCC ka? O ako iapilog ma. Tulong di ka tubuntag. Pila man? Dos ra? Ha? Ugma pa mo maglista buntag. Unya na lang sa tanga tuon, CPCC mga ka. Dos. O ugma lang ko magkuha sa kanang lista. Sige guys, kay busy man kayo guys. Kay napi sa ta guys. Naluyang mga trabahante kay dagkog agi. Sama ni niya oh. Dagko kay nagagi. Sige guys. Sunod na sad guys.